So padong nami sa sulod. At mo kanila, kalong. Kaya kanila ko. So padulong nami sa sulod. Kanan ba? Sa kanan? Okay na? Ako yung susunod din natin. Putol. Ay makabidyo ka, ikaw live video. Live pa nyo, live. Ang picture na. Wala na ba nang ilak? Close kanan? Welcome pa. Wala na kayo sa una. Wala na. Wapo na kayo. Oh, minum sudah selesai. Betul sudah tuh. Tidak katulong baik, tidak tutup lagi ya. Nandun lang may kuhaan sa lusin kayo. Nakalalaki. Wala mo na natin. Na matulog buot. Kuning kupa itulog niya bilang buot. Patulog sa unang sa bomba sa matagpa ni Hari. Kami na mukong niya sa iyo tapaan. Pagkita niya sa Ginoo niya, ulo niya sa iyo tapaan. Ulo daw niya sa kamot. Niya ay wala man ka susidi. Pagkatuna, iyo na ipagpunta niya sa ulo ay. Kasi sumpay ang kasunod siya niya. Sumpay ka. Unsa ang kuan dito ka.
Na. Ay, ikaw ang ako ang pumipili nito. Nala sa ano lang ko. Sa mga tungkol. Parang mo musim ko na. Nala sa imong damgo. Kana din na mo. Kana, sir. Ako dato. Kanan malit na dili na mao. Bako. Anay original. Ay sa buhat ni Manhari, dili na to ni wala to ni kung makasumpay ka sa lahat. Sunod na to siguro natin silpo. Dili ko makalakaw og layo. Dili na ko niya. Na ko na tumban ni muhon. Dili pansaan kana mo na siya. Na siya. Na. Dili na dito. Pilipinas sa 15 sa April o sa Marso 16. Pagka April 14, ito sila sa Cebu. Dito nagsugod ang unang Kristiyanismo sa mga sakop na umabot 800 kabok. Lamang, niya ng 27 sa April sa maorang nga tuig, kaaway sa kumpate nagkubat si Magellan o si
Lapu-Lapu. Yan ang itata napatay si Silag-Silag. Noong pagkamatay ni Magellan, ang iyahang mga sako, aw gipulihan siya ni Duarte Barbosa. Pagka Mayo 1, 1521 ng hapon, nisukol ang mga sakop ng Mabon. Apil na si Mabon, sukol. Maong napatay ang 27 katao na gipangluhan ni Duarte Barbosa, napuli ni Magellan, o ang mga Kristiyano sa pagpanguna ng nabuntag. Hangtod na nanguli ang mga Espanyol dito sa Spain, wala sila makabilin o pare para mopadayon sa Christianity. Tungod ni ana, ang Christianity na napisok anang panahon na nawala, nahanaw. Pagka 1525, nagpadala sila og laing kanon gikan sa Spain. Una tong Saavedra. Laisa. Laisa expedition. Pagka 1526, Saavedra. Cabot expedition. 1527, no pong Saavedra expedition. Wala ka himo og Christianity sa Pilipinas. 1553, niabot si Ruy Lopez de Villalobos. Wala pa ning kita sa 1543. Wala pa. Pagka anong panahon na ang atong nasod gibunyagan sa ngalan ng Pilipinas. Tungod kay ang kondisyon sa gingharian sa Diyos, ihatag man sa nasod na mahimong Kristiyano. Dili man Kristiyanos ang Pilipinas anang panahon na. Mao nga there is another expedition from Spain na gipanguluhan ni Miguel Lopez de Legazpi. Mora gihapon ang ruta nga giagian ni Miguel Lopez de Legazpi. Pagka 1565, April 27, gigubat ni Miguel Lopez de Legazpi ang hari sa Cebu nga mao si Haring Tupas nga anak ni Humabon. Napildi si Tupas. Pagkapildi ni Tupas, ang iyahang mga ginsakpan nga buhi nga uban saling sa napatay nila ni Legazpi ng layas sa Cebu. Niya ang ilang mga balay itauban katong kampo, itauban sa mga sakop ni Legazpi. Doon na dayoy usa ka balay dito. Na dito ang Santo Niño na gipili ni Magellan sa asawa ni Humabon nga si Juana. Nakita sa sundalo ni Legazpi na mao si Juan de Camus. Mao to nga gikuha to ni Juan de Camus ug iyang gihatag dito ni Legazpi. Dito mao nauna ni Legazpi nga kani diing panuna mao ang napillan sa Christianity gikan ni Humabon. Mao to nga nagpadala sa sulat ni Tupas na kinahanglan mo balik sa dito sa Cebu para ipagpatuloy ni Tupas ang pagkahari sa Cebu o protektahan ni Legazpi ang iyang pagkahari. Mao nga nibalik si Tupas ug dito sila nag-friendly, nahimo silang amigo. Mo nang duna dayoy gitawag og First Treaty of Cebu. Treaty of Cebu kay sila may kasabot ana si Tupas ug si Legazpi. Dito dayon kadtong asawa sa sakop ni Tupas nga napatay sa gubat nila ni Legazpi. Ang asawa mo si Handulaman nga gikasal sa sundalo ni Tupas na mao si Andrea Calapati. O si Handulaman
ilisan sa ngalan nga Isabel. Sumala ni Queen Isabel sa Spain. Motoy gitawag motoy unang first Christian wedding in his Philippines. Si Andrew naman. Pagka 1568, March 21, si Tupas nagpabunyag sa pagka-Kristiyanos. Pinaagi sa usa ka pari nga mao si Father Chico Herrera. Father Chico Herrera. Chico de Herrera. Dito ni sumpay ang Christianity ni Tupas nga anak ni Humaton. Mao nga aron matuman ang giingon nga ang ginharian hatag sa usa ka nasod. Nagpadala dayon og mga misyonaryo ang Spanish, ang Spain, dinis Pilipinas, mao si adtong San Franciscan missionary. Dayon pagka 1581 Jesuit. Jesuit Jesuit. missionary. Jesuit. Jesuit missionary. Pagka 1588 gisulat dayon kadtong decree, katong royal decree. April 9 na daw ito. August 9. August August 9. 9. Royal decree. Emancipated Emancipated all slaves in the Philippines. Kanang emancipated gani, all slave in the Philippines. Kuan kanang To be free. kaning buhian. Tanan nga hatagag kagawasan Hatagag ang kagawasan. naulipon sa Pilipinas. Mao nga gikan anang panahon na nang gawas dayon kaning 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 kanang land of promise. Ibalhin man na sa Pilipinas, ibutangan sa Ginoo mohon. Una kani mo kanini kuta. Then sunod ani sa bongga. Mao nga dili na to ilabtan ang Katoliko. Bahala na sila sama ato ni si Alabado, no? Sagdi lang to sila. Pasagdan lang nato na sila kay ila ning buhat. Sila ang unang gisugo sa Ginoo dinis Pilipinas. Aron ang Pilipinas mag-recognize og Christian Christian believers. Nga magtotoo ni Kristo. Sila ang unang. Ato lang paningkamutan na mapatindog, matuman na to ang atong tahas. Ang tahas na to, mao ang divine government of God. Ug daghan ang nalinguhan. Ug mao ni ang gitinguhan ni Mahal sa una, pero wala na to. Wala man ang iyaha entire Philippines man. Dili man ni diretso sa Pilipinas tanan. Magsugod ra man ni sa balaang syudad. Mao nga kanang topic diha sa pinadayag. Holy City ra ang nanaog, dili ang nasod ni nanaog. Holy City lang ang manaog, ang nanaog dito sa langit. Kay ang tibuok Pilipinas, diya ra na karoon sa Holy City. Kung makuha na to, kaning mo ni sansuotan na to, ni Adlaw tanan sa dapitan. Kung napatindog na to, ang gobyerno ni Kristo sa dapitan, makuha na to ang tibuok Pilipinas. Kung makuha na to tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan makuha. Pero dili na to makatindog niya dito sa dapitan. Dili ta kakuha sa tibuok Pilipinas. Noong as leader kamo si Jimbo wala diri ulang karon si Jimbo. Si Jimbo wala kami nakaroon sa iyang pagka-leader. Isupol si Jimbo. Supak-supak si Jimbo. Naunta makapahula man sa kwarta dito sa San Pablo. Pero limang dumi ninyo nga si Edsil sa pwedang ko nimo.
nga imong si Jimbo ni ingon nga magtuon ka kay ikaw puli niya. Akag Oo. nga nag Sa tuwing mo Daghang nga naglugsong. Ha? daghan mi naglugsong gikan mo sa bubuntod ba. Oo. Pagabot sa ubos na may kanang kanang suba. Oo. Nga sila nakatabok na sa mga kauban. So pagtabok na ako dito naanod dito sa ubos. Yun, pag tabok na ako dito sa kuan, dito sa kanang pika stop din ha. Pagdagan ako kay nakita man ako si Kajimbo. Nga ako ro nakadaog. Niya natin kuan natin ang labay po nga nag-congrats kung hin ako, makauban pero ako kaila. Tay classmate din ako dai ako kuan ni congrats na ako. Yun nga si Kajimbo na ako nga kaya naghawid sa Bible nga ikaw puli na ako. Yun, magtuon ka, ningon siya. Na. Pagingon niya nga ako, magtuon. Nangutan ako nga ako, kung sa may tabo ko ba dito magtuon. Nga, ningon siya nga, mamatay man daw ko. Pwede ka magtuon. Mamatay na ako, di ko magtuon. Na, kita. Pasan ko ang mga tao magkita na to. Kay dili na ako. Ilan ang role? Role na nila. Ang akong pag-ampo karon dili ang mahanamo, dili Santa Maria, dili Tito Kamagimaya Kamaria, ang akong pag-ampo nga musaksis ka. Atong paningkamutan nga mapabarog nato ni nga sa gabi. Kuhaon ka ng gobyerno sa Diyos, kapitan ka kuhaon na. Kanang impero dapitan, damo na ko ng Holy City na Ginoo. E karon ang dapitan city, deklarasyon pa lang ang iyang pagka-Holy City. Pero dili pa makita ang iyang pagka-Holy City, dili pa makita sa mga tao kay walay kalainan ang dapitan ng ubang kalungsugan. Hasta po ang mga tao dito. Pero kung ang tanang tao sa dapitan nga magpuyo, lulun ingon ani bisutanan ng tanan sa mga bato. Dito nila ma-realize na ang dapitan city, Holy City. Kung kita ang makapag-Holy City. Diha ang gobyerno sa kanang damuhan nimo isurinder ni Jimbo ang iyang pagdali, ang iyang pagkalali. Doon na siya mga damgo nga mulugta siya ng Juan Bautista. Hindi mo siya kahimo na. Hindi siya kahimo. Kung akong tumutan palumbaon, puno na sila. Ako may ikaupat, ini si Ito Durante, lumba ang upat ini sila. Kani, kaning kamot na daog mo, kay doon na mo karong kalumba. Ikaw, si Karina, hindi ka ng tao, hindi ka ng tao. Ayun mo, ang tanang mga tao. Pinaagi sa inyong pagkuhan. Wala po'y ikabili ni mga orasyon, pwede mga orasyones. Ang akong ibili ni mo kanarad yung pagka magtutuo. Pagtuo, pagsalig, ipangalagay. Nambal, pwede mag-fixing. Kaya ni mga tao sa tinuod na sorting. Dili, balik.